na Jimila na 100 agko jud kay Jimilina dire. So kay kaning Jimilina gud mo pinakaanindot sad nga kahoy nga bisag asa nimo ni itanom. So mamunga ni og mo kuan na siya. So kanang manurok bitaw. So pag once nga kanang ilahang kuan dire kanang mamunga na ni. Tapos kaning malison dire sayo na sa kay tanom. So mao na makita sa nako dire usa sa mga nag-stand out dire nga mga kahoy kaning Jimilina no. So okay. Bugnaw dire nga lugar. Good morning mga kadeway, mga kado for today's video. Naata karon diri sa paborito nato nga lugar kaning gitawag nga Good Shepherd. So ato lang ni mga kado bisitahon tungod kay maunay kibali memorable nato nga area or nga place nga sige nato ari-arian pero tiag sarata makakuan maka-vlog. So karon sulito na lang nato karon kay karong adlaw karon sa Domingo no. So nanang hinat at asawa kung asa tapadong kay sila sa nimba to sila karon. So karon makita ninyo mga kado no. So klaro ba? So klaro kibali ang ato kibali istorya o ang ato ang naong diri. So karon mga kado ato lang ta mahatagay og update diri mismo sa Good Shepherd kung diin naata karon nahimutang diri tunga jud nga bahin diri sa Good Shepherd no. Kay kani kung makita na ninyo dira. So mao na man kibalin di mga kado ang Station of the Cross number 5. Kani Station of the Cross number 5 na siya. Tapos karon naas tunga tabali kay katong didto kumutuyok na ta didto mao to Station of the Cross 6, 7, 8, 9, 10 hangtod sa 12 no. Tapos didto padung ta karon sa Station of the Cross 1. So at least makuha nato no kung base okay ra kayo didto ang agianan ba maagiara nato kay murag na-notice na ako mga kado no. Kaning lugar diri kay murag puno na sa sagbutan na murag wa na maintain lagi kay usay og i-maintain sa lagi diri during kuan naman mga kado during kanang parang itawag nga Holy Week. So far okay ra sa gyapon kay gusto man natog trail. So nindot ra gyapon diri. So adto ta sa unahan mga kadon kuhaan na natog hulag kayo kawaan na natog video karong adlaw kung asa ta nahimutang diri mismo sa Celestial Garden dinhi sa Good Shepherd. Okay, let's go. So diri nga area mga karogi kan dito sa katong Minteryo na. So padung kani agiana kana. So padung ni nayo sa kabalay diri kana dira. So manong sa kabalay sa una ra jud nga balaya. Pero mingaw na karon di pares sa una kay daghanan ninda diri. Pero karon mingaw na tungod kay lagi murag hilit-hilit na mga lugar diri no. Tapos kanang diri nga part sa unahan murag di na ta makaagi din ha kay naa nay mga kuan na siya. So ari ta diri na siya dina. So ari ta diri lipas ta diri kay ora may agianan bali ni diri padung dito sa Station of the Cross 1 ari ta. So ang ato alang diri mga kado no. So i-update ta lang mo kaning lugar para atos makita san mo kana. So far nindot masad okay ra masag ayo no kay total na amang ta diri sa safety nga lugar no. Kani kay nindot man ni. So by siguro Holy Week na sad ni mapanindot pa jud nila tungod kay
i-maintain naman sad na inay kibali maghambas ni diri mag-maintain kaning lugar ano. Tapos ako lang ipakita ko lang sa inyo kay nganong murag na malagi. So at least makita sa mo green nga mga lugar. No kay tag-saon na labi na kadto nagpuyo sa lugar nga mga kuan ano kanang sa mga syudad-syudad na. So di jud ko kita og kanang mga green. Kasagaran naa ka sa mga plaza-plaza makita pero diri environment jud diri. So naa na ta karon diri sa lugar sa station 3. So padung ta didto mga kaduno sa station number 1, 2. O na ko diri sa station of the cross number 3 tapos padulong ta dito mga kado sa station of the cross number 2 tapos ato lang ipakita sa inyo no kung unsa na idyo kibali kalayan sa una ug karon at least makakita sad mo nga naa ta diri kibali sa usa ka lugar kung diin puno sa kakahuyan nga mismo makita ra nimo diri sa Cebu City doon ra jud kibali sa syudad mga kado karang gitawag nga Celestial Garden no dinhi sa Good Shepherd. So musakata diri mga kadunong sakata. So kani bugnaw kay ning lugar diri. Kung makita ninyo no. So murag no ngit-ngit mga kadong atong video tungod kay murag naa ata sa lugar nga murag puno bitaw sa kahoyan. So kani pero bugnaw ni siya. So ari ta sakata diri. Pero nindot kay mga daan diri mga kadunong kay gawas na usahay tagsaragihan diri pero anhi mag-agi ang tubig diri. Mawas out diri kani murag agi ana sa tubig yapon mao na ang mga kuan ang mga tanom so mga matay tungod sa daloy sa tubig no. So kani pag abot diri so dool na lang tanaw. So pag abot diri naanay sad gibali murag hitawag nga daan sa gikan sa katong residential didto nga balay nga nag-inusara. Tapos makita na dayon ninyo mga kado kaning area kanang open area dinhi mismo sa Good Shepherd mga kado kana. So mauna ang Good Shepherd proper. So nindot okay ra. So nindot kayo mga kaduno. So kana. So nanata karon diri sa open area mga kaduno dinhi mismo sa Good Shepherd. Tapos adto ta sa unahan kay ato tan-awon sa didto kay gusto nako nga malibot jud nato ning lugar diri para at least makita sad mo no. Sige ato ta. Diri nga part mga kadho na Jimila 900 agko jud kay Jimilina diri. So kay kaning Jimilina gud mo pinaka-nindot sad nga kahoy nga bisag asa nimo ni itanom. So mamunga ni og mo kuando na siya. So kanang manurok bitaw. So pag once nga kanang ilahang kuan diri kanang mamunga na ni. Tapos kaning malison diri sayo na sa kay tanom. So mao na makita sa nako diri usa sa mga nag-stand out diri nga mga kahoy kaning Jimilina no. So okay. Bugnaw diri nga lugar.
And that's all our vlog for today mga kado. So thank you for watching natong tanan no. So hope you like and subscribe sa ato YouTube channel no, Cedro79, og pakihit na lang mga kado sa notification bell para updated kamo sa mga video nga ato i-upload every time nga naay ato kibali mga lakaw, every time nga naay ato importante nga kinahanglan i-support sa ato channel no. So again, this is Cedro79. Thank you for watching. See you next vlog. Bye bye.